Laaya kayon rin ako uy. Huwag kayo hinjilo di ako mo computer ta ko Nawag yun din taong Cecilio ya ay. Sama na siya, sige lang magkagway kwarta ko Perminti, mangod na, nabig trabaho ng wala man. Saan itong tirada ni mo sa una na mga kagsinsilyo kay kuya? Ako na lagi itong giundangan kuya kay mahadlok ko ba, maadto ko sa dibil. Mahadlok sa dibil na. Wala ka na tanaw si mong naong na mas labaw pa si dibil. Ay, itong anak kuya, igsuon rabat ta ha. Igsuon barita na. Lahi man ni mong papa, ampon man ka. Lainan ni mo kuya ay. Ate mo ka nakabaluan ang kuya. It's a prank! Vlogger ko! Ikaw din kuya, bay mo aji kong atik-atikon. Tinuod, mangguna, anak ka sa laking kawayan. Sa mangkuan, ibi, apokalipto. Ikaw tong kinabagwala ng anak ni Paksiw. Ayaw din na nga ako itong bata nga nasa balon pariyani, Ikaw to ko, ikatong nangayog sintiyo. Muli na lang kuya, ay dili man dito igsoon. Hey! Muli na lang pa. Ay, kaguli. Uy, saan naman kamuli man na yung... Wala. Ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila na ako, mahaghari. Wala ko'y, kisa man na. Asa mo? Tanawa. Papa Paksiw! Unsay Paksiw? Kailan naman na ko'y? Papa, manggunda ko na ba? Hala, kailakuan na ko'y. Papa, dito na nimo. Nakita mo ko na sa YouTube, Apokalipto. Papa, manggunda ko na. Aton sa lako kuya. Uban ko ko'y. Sige, ikaw na ang Bay kwa. Nukyawa na niyag na ko'y. Papa. Yawa ni niya ko'y, uy. Inganam ko ng porma sa una kan mga apokalipto. Ay, kanangkol. Nakitaan ko taga sa YouTube. Kung sa YouTube, minana sa una. Kami sa una, wala may YouTube, wala may TV. Unsa rin gamit niyo sa una pa? Gamit lang namo, cellphone 3310. Nga, unsa po'y load ninyo, Kol? Ang amulod, Alt 16, di pa gud maanli pag New Year. Hala, anong dili man maanli, Kol? Alangan, di man dawaton sa network kay mapuno man. Anong nga puno, man? Alangan kami tanang tribo mag-anli. Hala, karaan na ano ni mong papa ko'y, no? Pa, kanang pila nag-edad mo? Ang edad, 13,014. Grabe, tiguang palikas sa mga dinosaur pa. Siyempre, mao man na mo service, mamalingki, T-Rex. Hala, kuyaway, T-Rex na inyong service sa una, Kol. Unsa po niyong ginatubel? Siyempre, grassing unleaded. Ako yawa, di tipo no, pero magani wala ko naliwat sa imo. Siyempre, wala dyan ka naliwat, pinabiyaan, manti ka sa balon. Yun nga, Koy, paulion naman kasi mong papa, Koy. Ako lang si Mamakal, ani. Sige kuyam, kuyam na lang pa sa mong papa, ikaw lang si pamakal. Tara na, koy, kay taas na kayong video. Tara na pa, kay taas na ang video. 3 minutes na, nananian. Ay, ayaw, pinagiliam ay.